Ako ang Palia. Hi, good morning Injo Palia. Labig na kayo siya guys. Oh, para man guys, tara na kauta na jod. Shareable vlog. Welcome to my channel guys. Karon punta ka guys is October 21. Unsa karon guys, nakadungog manggugong nga nay nagsurong isda mga nagdidali ko guys nga moadto sa kalsada kay aron makapalit og isda kay lami kay ikaw og isda guys. Unsa karon nakapalit og isda guys. Patanaw mo na ko sa isda guys. Unsa nga klase nga isda akong napalit. Ganahan po ko ani klase nga isda guys. Sa akong unon siya guys kay lami kaning inon ibahog sa kanon. Yeah, ganahan po na ko ang anak guys. So patanaw mo na ko guys ha. Sige guys. Dara guys. Mo ni isda guys ang napalit usang kilo. Bilong-bilong ang ani niya guys niya. Ako ni siyang unon ang uban guys niya ang uban. Niya ra lutuon isod sa graph. May nalang nikot ko uton og luto guys. Diya ako sa ning hugasan guys kay magluto na ko inon-on. Kay lami po ning inon-on sa bilong-bilong diya. Ibahog ang sabaw. Na labas kayo guys oh. Inon guys, mapay pagbutang na ko sa okra guys. Nya butag okra guys para makaon ng okra. Lami kayo ni guys basta tungtong sa kuan paksiw, isdang paksiw. Lami kayo ato sang tabunan guys. Guys, di asi sab sa mua guys, nagdaog balon guys oh. Diya karon guys, pasuya ni mo anak kon sa balon kay kanan na siya balon guys diya. Waya mo kuno ija ha, tulura ka buk balon nang nada kay nag-attend sila og birthday gabi sila si Ayon yung kanan sa kaluha o gagawin kaluha waha absent ang kaluha di ay ang ubandra awasab yung awas sa gamong inon-on guys guys tanaw na po ko sa garden guys mulili na po ko ganahan ko magsigig balik-balik og duong dire na po'y tagas nga okra guys oh. Dagan siya mikay na po nga okra guys. Diya ang uban na to wala pa naluto. Ano yung mga tagas okra guys oh. Manguha na lang ko ani guys. Sayang manggod guys eh. Manguha na po okra guys diya. Kuha na po okra guys kay dagko naman. Sayang man guys oy. Napad to sa bahay guys. Napay okra to sa bahay nag kuan ko galuto ko okra gisagol sa inununan. Gipaibabaw sa inununan guys. Dira pa itaas guys oh. Nanguha sa laman ko. Guys oh. Sayang man guys ug di good makupo. Bisita ko sa ang mga tanom. Abot na nigdaag bagwang mo ang okra guys. Diya. Ita guys oh. Buaw na kayo agwan guys. Agpatula. Big na siya guys. Agusa kita patag bunga wala pa yan mo ano po'y mukatay ari na ari siya ano nang huktan ala nabali sayang nga bali siya guys imbis kay ba masigma kawan pa na siya masumpay bali noon
Tanong ko sa ang kuan guys. Ako ang Palia. Hi, good morning Injo Palia. Labig na kayo siya guys oh. Araman guys dara na kauta na jod. Nay bujog. Kauta na jod guys. Nakauta na gali ko gahap. Nakauta na gali ni gahapon guys. Duha ka ang palaya gahapon. Di usa gipupo nako. Karon duha ka buok ang maluto. Init na kayo aring kuan guys garden. Wajud taon nabuhi agahong mga pitsay guys nga gisabod. Mao tataod naman to nga pitsay good guys. Masig di na to pwede, masig patay na to siya. Na way nabuhi. Wajud nabuhi guys. Init kayo na si Sab guys oh, galadasi ang balon. Pakita yung balon nimo Sab. Ha, na yung balon guys. Uli na ta Sab ta. Uli na mi guys, kay init kayo. Sa kalabasa, wa pa siya. Wa pa gada og bunga. Oh! Oh! Pagkwad to. Nada pa guys oh. Wa pa'y kuan. Kanang wala pa'y buwak nga gada og bunga. Wala pa, mga laki pa ni sila guys. Nagkuan pa og mga baji, gahuwat na. Gahuwat kay haron. Na sayang kayo Sab na nakuan mayra magdi na siya mamatay. Tara. Uli nami. Uli nami guys kay kanang init na. Init kaadyo. Gandam po sa ang baon guys. Andam ta sa balon. Dara guys, sagak kong baon para paniud to. Ang mata na ang duha guys. Manghaon na meron mata nila. Inig kuan ni naog.
Ay, nag-ulbos na. Good morning. Good morning. Good morning. Mga una ta kay 7 na kapin. Work pa ta. Di labot. Ribi, pag ilis, dili. Ay, tingko ba, Pag-ilis umod ka na, mayang na. Napusa. Guys, si mama. Di labot Gine. na. Di labot ite. Okay. Okay, mga una ta. Kain, kain, kain. Kain, kain, kain. Ito mi sa gawas mga on, guys. Dah, usa to. Dah, Bakit kung ang tukiyaw eh. usa man to, oy. Sa dito di ay. Bakit Ilam na sa rin? tagkape. Na, Bakit man to ilang dengog dako dengog. bakit to? Kapayanan to ka, ngayon ka ka. Dengog bakit. One aoy, dito bakit to? Wala. Ito'y trakto. Uy, truck, maguto. Yang serbato to bi, oy. Uy, nagtutingo. Trakto, uy. Trakto, dili to, baki. Traktor. Hadlok siya og baki, guys. Sa bata namo, guys. Hadlok siya og baki. Naibaki bitaw ron, guys, nga. Kanang laig tingog. Laig tingog, guys. Lain ka jud tingog ang baki. Mura og baka. Dungog naman siguro mo ana nga klase nga baki, guys. Murag baka. Og baka og tingog sa kanunhan, guys. Kaya nga tingog, guys. Tingaw mga sakop sa mo ni Burhod. Unsa kuno ron hadlok kay sila, guys. Pagkaibawan pa kay baki umadi ay. Kastilan ang baki. Mga una mi, guys, oy. Ay sa gamong kape, da kape na mo, guys, ya. Dara mo ang sudan ilunon-onan nga kanang bilong-bilong with okra. Kaya mong bibe gahubo. Wa kita ang bibe da, ang bibe na mo dia. Ana lang ulo lang kay gahubo ni kay kanang gikan pagihubuag sa nina, guys. Gihubuag diaper kay nangi siya sa gawas. Diyan mga ona mi, guys. Diyan mga ayo ko may taxi wato sa manghod.